sarili lang yan. Bersali ay. Diretso lang tapos pa kanan natin. Dapat ito na. Kaya ayaw ko ako lang ang bibili. Ang ganda po.
yes sir, may Korean strawberry. Vlog kami. Hi. Halika na, sir. 250 kilo, 160. Oh, karinyo na naman ha. May karinyo na naman, ah. Visit, nag-awag pa kayo ulit. Baka libi na naman ha. Ang timilak. Libi 35. Kunan ni. Nili. Yes, sir. Yes, po, strawberries. Yes, sir. Ano yun? Mabati lang ito yung mabayaran. Last one, strawberries. Sa inyo po, sa strawberry sa amin, dito na lang. Yes, dito na lang. Yes, sir. Dito na lang. Yes, sir. Berries. Sir, strawberries.
Ma'am, sabihin niyo ma'am, ito pambiyahe. Bago lang. Hari saya kali-kali.